Pag mauli gani ko sa mambuki din no, is usahon na jud nako tanan nga ako ang problema ba, please lang. Kay lagi diri na jud ko sa mo ang tabay day no maghugas sa tanang gusto na ko hugasan ba. Kay nani magug kakusog ang tubig na mo sa buki day no day mo nang way rason day no day ug dili ka diri manghugas. Og grabe ra sa day ni kadol sa mong balay day no pila lang katikang day no isa mo anang balay. Muna ganan kay ko diri muli sa mambuki day no kay grabe jud kakusog ang among tubig diri. Anyway day daghan kay nag-comment sa kong video day no sa kong black up ba. Adjust mio day no nagyaga-yaga sila sa Plingguapa ba, please lang. Kay lagi daw day no ngano daw ako nagbutang sa yellow basket anihang adobe. O di ba day pati adobe day gusto nila ibaligya nako ba. Bitaw kani mo kung adobe day no day mo nang wala ko nagbutang sa kuang basket ani. Kay lagi day no medyo pricey man gud ni siya day no day 10,000 man gud ang kilo ani ha, please lang. Anyway, day, sa tabay day ko nang hugas o mga lamas na mo din no, kay lagi day magkilaw mi. Kay ganahan man lagi kay na si Paderlan o kinilaw day no day mo na magbuhat ko. Kay para sa day ba day magana pud ang kaon ni Paderlan. Kay talagsa na ra ba kay ko makauli sa mo ang bukid. O kani sa day induction cooker na ko day no, daghang nangutana sa link ani. Sa mga black up din ako viewers day no day is magbutang ko ani sa comment section og link. So adto mo sa kong blue up day no day para maka-order mo ani ha. Og dili sa day ni siya kalas og kuryente day no, makatipid rasad mo ani sa kuryente. Og dali rasad kani siya makaluto day no, kay lagi day init jud pud kaayo. Mo na magluto sa ko dahaday kay tanawang akong duha ka amo dahaday no, nagtagadan na kung ganus ako makahuman og luto ba. Og moro day to no, bye mo oy.